Juan Kapitulo 15. Ako ang matuod nga punuan sa paras, ug ang akong amahan mao ang tig-atiman. Putlo niya ang tanan kong sanga, nga dili mamunga, ug pulungan niya ang tanang sanga, nga mamunga aron kini mahinlo ug mamungag daghan. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Dili kamo makabunga gawas kun magpabilin kamo kanako. Sa mga ang usa ka sanga, dili makabunga gawas kun magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya, mamugag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga nga ilabay ug malaya. Pamuniton kini og itambog sa kalayo aron masunog. Kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat nityo kini. Sa inyong pagpamungag daghan kapasidunggan ang akong amahan, ug sa ingon niini kamo mahimong akong mga tinun-an. Nahigugma ako kaninyo ingon nga ang amahan nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, sa mga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan, ug nagpabilin sa iyang gugma. Kisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay, ug mahingpit ang inyong kalipay. Kinimaw ang akong sugo, paghigugmaay kamo sa mga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mao ang paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. Kamo akong mga higala kun buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon wala mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinuon tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog kugkikan sa akong amahan. Dili kamo ang nagpili kanako. Ako ang nagpili ug nagtudlo kaninyo aron kamo manglakaw ug mamunga og bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa amahan bisag unsay inyong pangayuon kaniya pinaagi sa akong ngalan. Kini mao ang isugo ko kaninyo, paghigugmaay kamo. Kung nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang gikasilagan niini. Kung kamo iya pa sa kalibutan, higugmaon unta kamo sa kalibutan, ingon nga iya sa kalibutan. Apan gipili ko kamo gikan niining kalibutana, ug kamo dili na iya sa kalibutan. Busa nasilag kaninyo ang kalibutan. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Kung gilutos nila ako, lutuson usab kamo nila. Kung tumanon nila ang akong gisulti, tumanon usab nila ang inyong isulti. Apan kining tanan buhaton nila kaninyo, tungod kanako kay wala man sila makaila kaniya nga nagpadala kanako. Dili unta sila makasala kun wala pa ako muani ug musulti kanila. Apan karon dili na sila makaingon nga wala sila'y sala. Ang nasilag kanako, nasilag usab sa akong amahan. Dili unta sila makasala kun wala ko pa buhata ang mga milagro diha kanila nga sukad basukad, wala pagayoy nakahimo. Apan karon nakakita sila sa akong nabuhat ug nasilag sila kanako ug sa akong amahan. Hinuon kinahanglan nga mahitabo kini aron matuman ang nasulat sa ilang balaod nga nag-ingon, gikasilagan nila ako bisag walay hinungdan. Muanhi ang magtatabang nga mao ang espiritu nga nagpadayag sa kamatuoran nga gikan sa amahan. Ipadala ko siya gikan sa amahan ug magsaksi siya mahitungod kanako. Og magsaksi usab kamo mahitungod kanako, kay kamo uban man kanako sukad pa sa sinugdan.